Si Ringo ginaingon, unongi ang imong pamilya, ayaw imong barkada. Kay sa kalipay ra na sila naa. Sa kasakit o kalisod, di na sila makatabang sa imuha. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ringo, di ba ta mamauli? Unya na sini kay nalingaw pa. Sige, sayaw sila si Clint ug Brian, no? Alkansi kanila kay nahubog na sila. Puro na lang tanan. Ay, okay, sige. Manangit lang ko nila sini. Bye! Bye Brian, bye Clint. Muna na lang niya kay magkipauli na si Sini. Okay kayo, bay Kunggo. Oh. Sunod nami pa kayo sayaw, bay Kunggo. Sige, sayo sa mo diya. Unsa man ka? Buang man ka! Mas magmag... Oy, Gago! Anong isumba mo ni mo si Bay Clint, ha? O, buwan ka. Bye, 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 bye. Hoy, ikaw ha, buwang ha. Ayay! Tumba ka lagi buwang ka. Ha? Ano man eh? Ringo, napriso ka man. Naluoy mo kung nagtanaw sa kong barkada pa nga. Nalupig sumbagay ko. Motong, gitabangan ako sila eh. Yan, ano ikaw may gidakop sa mga pulis? Nga nagdam sila si Bay Clint ug si Bay Brian. Abay, Rigostar. Doon na live band sa Pikas Barangay. Mao ba? Oo. Nga to nga bay. Karon bay. Nindot sayaw basta live na. Oo. Ay, kamo lang, Bay Clint, Bay Brian. Ano ano? Paas lang sa ko, kasabaan niya kong sini. Eh, sus, tuo kasi mong iya ba? Inuusap. Di pa mo na ni mo sawa. Matuo na ka niya. Unsa mga? Eh, paas lang sa lagi ko, bay. Paas lang sa ko kay ni tagam na ko nga ako ray na preso niya kamong duha wa kay nanagan mong duha. Alaya! Mura magdili na mo barkada bay Ringo. So baka. Bitaw, bay, bay, Mura bay. dili magkas Ringo Star. Bye, bye. Ikaw ba? Ikaw, Paul McCartney po ka. Oo. Maor mo na buhi lang. O ba lang na mo bay ring, ha? Sige, Promise, promise me. Ha, kantaha promise me. Moro mo na katong ipaundang ta. Promise. Madayon. Oy, oy, oy. Di na naman hitabo ang nahitabo dito sa diskuhan. Unsa man ka? Dito karana, lupa-lupa dito karana. Lamas kay nga nanayaw. Aksyon ko kabalaka ini diya kung unsay sunod nga mahitabo. May nang makasibatay ko. Maamong nasad niya ko ani nila. Ha? Ringo, nakabalita na kanilang Clint og Brian. Ha? Wa pa man. Ano Ay, ma? Nakakita na po grambol gabi eh. Unsa? Taan palagiligig ko. Ringo, matod sa kong mama og papa o gaslo na kuno, dili na angay nga magsuroy-suroy. Wa na bitaw kong magsuroy-suroy Zin. Ayaw padaan nilang Brian og Clint ha, kung mangimbitar nimo laag og inom. Unahang imong pamilya, kay kanang mga barkada, may lang nas kalipay. Pero sa kalisod o kasakit, di gina makatabang sa imuha. O Mama Zini. Mama karon. Mitar na si Brian. O kung makalugar mo ba eh. Way problema na eh. Famous ba yun? Unsa. Ay, wala gini problema. Makalugar mo ba? Adto tas bay. Kuman sa mong kasal sa simbahan. Mag-ilis na ko sa akong wedding gown kay pertik yung inita sa akong lawas. Hot man gud ka, Zin. Parehas tag duha. Unya gahatag duha. Di lang ka maghubo ng imong tuxedo diha. Hubuhi ko. Unsa? Ikay hubo sa akong tuxedo, Zin. Sige na. Ah, okay. Ang ka na ba? Nung, oh, Ah, nidutag unsa ni? lawas akong asawa eh. Ringo, unsa ni? Ah, oh, uy, uy, uy. Mo ni nakapahat nimo ta ba? Ay, ay, imundo lang itandog diya na pitag. I love you. I love you too, Zin. Nagpaubos ko ka. Ay, ay, dito ko. Ay, ay. Puti ang lubot, Ringo. Ah, Ringo, puti kay kang lubot. Ay, Tabi diya, tabi. Tanaw sa kang lubot. Ako na siya, eh, ako na siya. Ah, sige. Oh, anutan lang tinahong gud. Ano yan? Tanawa sa lubot, Ringo. Puti kay sa. Oh, nakakiki ay paglubot. Ah! Oh. Lami ang Zini bay. Zini gilami bay. Alam niyo kasi dito. Oh, may nagpababaw. Oh, wow. Ah, guliti ako, Brian. Guliti ako, Brian. Ay, pasidlitan di ka. Oh, Nagalitan ka na. Sorry, sorry. Ah, gusto ka gubat si Rita. Oh, sara! Ah, gubat ah! Zini. Ringo, nakapati ka kanina. Sa unsa man? Murag dunay nangatawa sa pikas kwarto. Usa! Lami ading Zini tanahong gud. Mo ni, wa na gisulob bay. Bay Clint. Ha? Nindot ta tanahong gud, wala bay gisulob. Ah, lagi. Ako mag-angkoy ko na yung sulok. Luya. Luya ko eh. Kasunis na diri. Klaro, di ba? Luya ko eh. Lami, ah, gini lami. Lami ay. Mida, ikaw ba pasidlitan diri mo? Noonsa mo ka eh. Abot mas kong naong taas ang sirit tong imo eh. Noonsa mo ka. Ang gipislit man. Sorry na gud, sorry na. Unsa ka no? Atong ingon si Bayringo nga magforsam ta. Ah! Unsa man? Kita upat? Dili, kitang lima kapoy. Si Blake Clint Brian eh. Matod lang ilang tabangan og da si Sinis paliton nga beer ug soft drinks. Hindi ay. Tuon ako sa labi. Oh, imka tong tulo eh. Uy, iko ninyo! Oh, uy, ito ay. Si Zini man ang gitabangan og bitan nila ni Clint ug Brian. Ngano man ka? Bay! Bay, ano na? Zini! Ringo, may kay niya ka! Gusto Oh. nila dadun sa motel! Oh, unsa? Hangol ka ba, Ringo eh. Si Angol! Ingon bitaw is Brian, di mo kung samta, di mo kasugot. Hangol. Nabuang mo luha ako ng asawa, Zini! Nanginsulto mo na ako, ha? Sus! Ano ba? Para ganahan lang ning tilaw sa imong sawa. Bitaw. Oh, si mo tilaw. Kangol ba nimo? Oy, oy! Hangol, hangol. Hangyo lang ko, ha? Kangol kayo. Hangyo lang mo, bisag unsa! Ay lang nag tilawin akong asawa! Ha? Ha? Ah! Ah! Sabat! Sobra na kayo mo da! Ha? Init! Ah! Ah! Ikaw, saan? Ah! Da! Ha? Ringo! Muni angay ni mo! Ha? Napatay na ko si Bay Clint. Gidakop ko ug napriso. Bago ito makasama ang kaagi ni Ringo, dinining tulumanon. What's the style? Nakapatay style.